Uy, mga ka-Ination no, Sabado na pod no, December 14, 2024, mayong pagmata diha no. Sure ko karon nagtan-aw na po kasi mo cellphone no, nag Facebook na pod ka, nag TikTok or nag YouTube no. So karon mga ka-Ination man no, lahi na pod ni siya nga video nato ika-14 nga adlaw sa tong pag daily vlog. Nagsugod ta December 1, 2024. Karon December 14 na 2024 Sabado. O karon mga ka-Ination no, sa imong pahigda-higda ba, nalang ko i-share ang gamay sa inyo ha na kanang dili jud bitaw ta ma-underestimate og tao labi nag mga tao bitaw nga ubos kayo sa tong panan-aw no kanang natay makita nga ubos pa sa tua di nato na siya i-look down o i-underestimate kay wa jud ta kahiba mga ka-Ination ba kapag abot sa panahon sila joy mo taas pa sa tua ug labaw sa tanan mahimong successful no kay naman jud tay kailan na ingana mga ka-Ination sa una katong bata pa siya is grabe ang pag-underestimate sa iha nganuman usa man siya ka janitor no laliman ka janitor ang iyang trabaho then daghan kay mga tao pod nga taas pa sa iyang trabaho. Pero kana siya wala jud na siya ni undang mga ka-Ination. Grabe iyang pagpaningkamot sa iyang kinabuhi. Although eskwela siya pero tungod lagi sa kalisod no, janitor iyang trabaho gamay ra kay kita is ni undang siya trabaho o ni undang sa eskwela. Pero along the way is sa iyang pagpaningkamot is na successful gihapon siya. Kana siya manggod kung kaila manggod ka kanatong gisakay-sakayin bitaw nga eroplano kanang Philippine Airlines sa tag-iana mga ka-Ination kana po ka ng sigig inom-inom diha no? So pwede tagiyan ang gitawag nga Asia Brewery Corporation, no? O kana pong mag-deposit ka sa bangko, sa PNB, o sa Allied Bank, siya pwede tag-iya ana. Pero kahibaw ka, ang founder niya ang tag-iya mga ka-Ination, usara jud pod ka janitor sa unang panahon, no? So kana siya way lain kundi si Lusyutan, no? Kailan mo jud siguro ka ni Lusyutan, kay ikaw mo po siguro naga-consume sa iyong mga produkto karon sa atong panahon. Kana akong punto ana mga ka-Ination nga di jud nato matag na ang tao bisag ubos pa kay sa una, di pa kay angat sa society is tungod po sa iyang mga pagpaningkamot is posible jud ay nga mo successful siya sa iyang kinabuhi. Ang nagpatunay ni anak mga ka-Ination jud lain mao si Lusyutan. So karon kun natay mga kaila nga medyo ubos pa jud sa tuwa is di jud nato si underestimate, di nato i-lockdown kay jud ta kasayod no kung say plano sa Ginoo sa ilaha ug wa jud ta kasayod kung unsa ka the best unsa ka lig-on niya magdiskarte sa kinabuhi nalabaw pa jud ay sa atua. O kung ikaw karon mga ka-Ination naka-experience ug ana ikaw gina-lockdown sa mga tao tungod sa kaubos sa imong estado sa imong kinabuhi diri sa atuang society is ayaw ka balaka kay nganuman ako pangbalikon ang Ginoo nay plano sa imuha. So imo lang buhaton is imo rang ipadayon kung sa imong gusto no bahalag kapoy bahalag lisod salig jud ka sa imong kagalingon nganuman nadyo Ginoo nga nagbantay sa imuha nag-guide sa imuha ug na siya mga pangandoy pod sa imuha kay kana siya no kung nakagipangandoy karon sama pa sa akong giingon sa una sa atong mga previous video kana atong mga pangandoy na atong na-feel sa atong kasing-kasing ug sa atong nahuna is usa na sa mga pinaka the best na regalo pinakanindot nga regalo nga gihatag sa tuas labaw magagagahom ang Ginoo. So karon mga ka-Ination no kung namang kay plano diha buhatan jud intawon karon Sabado na usa na kusog kayong adlaw o paspas kayong dagan sa adlaw sa una tong aging pinakauna to nga video diri sa tong daily upload December 1 pa Domingo karon December 14 na Sabado. So sugdi na kung sa imuhang gusto buhaton diha bahalag lisod ug bahalag imposible sa mata sa ubang tao. Kay ako mismo motuo kung ikaw nagtan-aw karon no kung niabot ka diri sa tumay sa tong video motuo ko nga kana imong ginahuna nga imposible para sa kuha dako jud kay na siya nga posible. Dako kay chance nga imo nang makaya, imo nang masugdan ug imo nang mailahutay taman sa katapusan ug imo na siya makabot imo mga pangandoy pag-abot sa panahon. Amping ka permi mga ka-Ination kung asa man imong mga lakaw karong adlaw, Sabado, December 14, 2024. Ug ayaw kalimti ang pag-ampo ug pangayog tabang sa labaw makagagahom.